Connection. Mga newly elected local officials namo diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro ug sa lalawigan sa Misamis Oriental, Bomboradjo, Mindanao. Si Governor Juliet Oy, babaye nga gobernador nga gipili sa lalawigan sa Misamis Oriental, milingkod na gyud ug sa iyang una nga paglingkod ang mga lumad IPs no halad og ritual mihalad og ritual para kang Governor Juliet Oy no aron nga giyahan tabangan si Governor Juliet Oy sa labaw nga makagagahom kang bathala magbabaya nga giila nga Dios sa mga lumad aron gyud nga giyahan ang nasangpit nga gobernadora sa lalawigan sa Misamis Oriental sa iyang paglingkod. So gipakita ni Governor Juliet Oy ang iyang pagka-inclusive no kay gi-welcome gyud niya ang mga lumad. Gi-welcome gyud niya ang mga lumad. Talagsaon kini nga hitabo nga mga lumad sa Misamis Oriental gi-welcome diya sa Kapitolyo. Gi-welcome diya sa Kapitolyo sa lalawigan sa Misamis Oriental. Now karon sang adlaw dunay Santos nga misa og inauguration no diya sa Kapitolyo Provincial sa lalawigan sa Misamis Oriental, Bomboradjo, Mindanao. Now, diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, si Mayor Rolando Clarix Oy usab nagsugod na usab sa iyang second term, no? Isip mayor sa among syudad sukad kagahapong adlaw alas 12 sa Udto. So mo na ang lakaw sa politika o kinibang mga local officials, but ang atong NAMFREL pinagisab ni Sir Nestor Banwag nanawagan gyud sa mga newly elected, newly asog nga mga opisyal nga kuan kanang ilang tumanon ang ilang mga saad sa milabay nga kampanya. Ilang tumanon ang ilang mga saad sa milabay nga eleksyon, ilang mga promises ngadto na sa katawhan mao na ang mga pangindahay, mao na ang mga panghinaot ni NAMFREL chairperson Nestor Banwag, Bomboradjo, Mindanao. Para ito manag mabalita o karo ilabyog ta dito dapita sa Bomboradjo, Davao, pinaagi ni Bombo Livy De Leon. Daghang salamat Bomboradjo Cagayan de Oro, Bombo Lawrence Heralde, Bomboradjo Philippines Mindanao area, may buntag usab kanatong tanan. Una sa lakat sa panahon namo dinhi sa Dakbayan sa Davao, madago mo ang among kawanangan og nakasinati kami mga pagtulo taligsik sukad pa nin adtong gabilabay nga mga adlaw Bombo Radio Philippines Mindanao area. Bueno, pagpabarog na si karong hugnas mga balita alang sa Bombo Reports Mindanao Connection. Gikumpirma ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia nga si Sebastian Baste Duterte ang maoy mopuli isip acting mayor dinhi sa among Dakbayan human nga wala makapanumpa si Mayor-elect Rodrigo Duterte ang kanhi presidente tungod kay kasamtangan lagi nga tuwa siya sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Matud pa ni COMELEC Chair George Erwin Garcia nga human nga maka oath-taking ang kini mga elected local official and Department of Interior and Local Government kundi DILG na ang magbuot sa ilang lakang o dili na gayod sila usab nga maka-intervene o sumala pa di na maka-intervene ang COMELEC. Okay? And then sila na pod ang mangitag paagi kung unsa ang mahitabo usab sa kanhi pangulo nga siya man gyud ang mayor-elect dinhi sa Dakbayan sa Davao pero wala lang siya makapanumpa. Base man gud sumala pa ni Garcia sa Local Government Code, kung ang mayor-elect dili makapanumpa, otomatiko nga ang vice mayor mo'y mapuli isip acting mayor. Dugang pa ni Garcia nga sugod or hangtod Hunyo at 30 lamang kagapong adlaw mawagtangan na og jurisdiction ang COMELEC sa mga nahimo usab nga napiling mga opisyal. No, gawas lamang kung adunay mga standby pa nga mga kaso sa ilang buhatan, may kalabutan sa mga bagong napili nga mga local officials, so maulang daw na ang ilang atimanon. Pero kung naka-o-taking na, nainagurahan na ang mga local official, wala na day labot diha ang COMELEC o iyan na sa DILG. Bisan pa sa kasamtangan,
nga tuwa sa The Hague, Netherlands si former President Duterte tungod sa kasong may kalabutan lagi sa ikabot siya nga war on drugs niya. Siya man lang gihapon god ang napili sa mga Dabawenyo nga unta manilbihan gyud dinhi sa dakbayan sa Davao nga nagkita man na usab sa overwhelming more than 600,000 ka mga boto kapin tunga ka milyon sa mga residente dinhi usab sa dakbayan. Pero kung si Baste Duterte na ang mamahimo usab nga acting city mayor o sa law of succession, siyempre ang mamahimo usab nga acting city vice mayor kadto gihapon si Rodrigo Duterte II nga maumay nag-numero 1 bisag i-combine pa ang 1st, 2nd ug 3rd district nga mga midagan o mga konsehal kay overwhelming votes puntong nakuha ni Rodrigo Duterte II. Sa Pikas Bahin, ugang na lang usab sa mga balita diri sa dakbayan sa Davao. Gumikan kay gikumpirma na karon sa DPWH or Department of Public Works and Highways nga naa sa 38% ang nahuman dinhi sa padayong konstruksyon sa Samal Island Davao City Connector Bridge. Sa pinakadakong infrastruktura ni dinhi sa rehiyon sa Davao ug asa mao na ni unya ang mokonekta diri sa mismong syudad sa Davao painguna didto sa Samal Island nga makapadaghan ni sa mga turismo, negosyo ug mo reflect na ni sa samot nga pagkapaspas sa pagdako sa ekonomiya sa Davao City ug sa kinatibuk-ang rehiyon na usab. Bomba Radio Philippines Mindanao area mo kanang pagpabarog sa ikaduhang hugna sa mga balita alang sa Bomba Reports Mindanao Connection gikan diri sa Bomba Radio Davao. Pabarogon ta ang ikatulo din sa Bomba Radio Jansan pinagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Libby de Leon, Bombo Radio Philippines Mindanao area. Mayong buntag atong tanan, lakat sa panahon diri karon sa Mundakbayan, wala may ulan pero nagpabilin nga mapanganuron ang among kawanangan ning buntaga. Laom man gyapon namo sa magapon nga init usab ang lakat sa panahon diri sa General Santos. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, atol sa unang adlaw sa paglingkod sa ikaduhang termino ni City Mayor Loli Pacquiao kagahapong adlaw diri sa among dakbayan, gitanggal gayon sa trabaho ang 50 ka job order employee. Sa diskurso sa mayor, nag-ingon siya nga mao ka na ang unang gihimo niya ang pagpanglimpyo sa mga opisina, patok aning pipila ka dungol pasaway nga trabahante sa gobyerno. Pero giingon ni City Mayor Loli Pacquiao nga kini sila before pagitanggal gitagaan niya ang tsansa nga magbag-o. Pero nahitabo wala man gitoy pagbag-o, wala kausaban, malalagyapon ang dating gawi, latagaw, laagan, asa gapangabot, dungol daw gyapon, mao ni ang gihimo niya aksyon niya gipang tanggal niya. Sa among syudad manggod na ay kapin sa 4,000 ka mga job order diya sa among lokal nga gobyerno. So ang napabilin karon kato mga nituman sa mga kamanduan sa mayor, nagpakita og maayong pagpanerbisyo sa katawhan og nagpakita og maayong performance. Ni diskurso ang mayor nga sumala pa niya dili siya gusto nga makita ang mga trabahante sa lokal na gobyerno nga naa ng yugpos sa kilid og likod City Hall. Dili siya gusto nga makita sa kantin nga nagahigop og kape, nagamerienda panahon sa ting trabaho. Dili siya gusto nga makita o bisag asa nga pangabot ang mga trabahante sa lokal na gobyerno nga maglaag-laag asa nga mga mall, asa nga mga mabugnaw nga establishmento. Mao kini ginahimo sa among local chief executive kay sumala pa niya sa iyang ikaduhang termino, kinahanglan jud nga pakusgan niya ang maayong pagpanerbisyo alang sa katawhan to gipanaan niya panahon niya atong papangampanya nga dili niya dungisan, dili niya pakaulawan ang General Santos. Kaya ang gusto matabo ni City Mayor Pacquiao nga matulid, mapakusog ang pagserbisyo nila sa katawhan diri sa 20 ka barangay ning among dakbayan. Daan na niingon si City Mayor Loli Pacquiao sa mga trabahante sa gobyerno nga labi na to mga time in time out nga gitaga po niya pagtagad niya mo time in lang o niya pagkahuman mo hawa sa trabaho
kung asa-asa nagapangabot na mabalik na kung panahon na po sa paniud to o panahon na po sa ting pamauli butang nga kana walay lugar sa administrasyon ni City Mayor Lorely Pacquiao. Bombo Radio Philippines Mindanao Area. Muli katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Ipasa tayo kapat sa Bombo Radio Butuan, pinaagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bumbuloy Lars Bombo Radio Johnson. Kamong lakas panahon diri sa Budakbayas Butuan kung kabugnaw ang palibot kay kagabi doon ay pagbundak sa wan. Karong mga orasan nagkulis maot pa ang among palibot sa syudad. Detalera sa kapat nga ugnas balita Bombo Reports Mindanao Connection. Ang pitawsab panumpa ang mga bagong opisyal ning among dakbayan ningon man among rehiyon sa Caraga. Ning among syudad sa Butuan tutukan sa bagong milingkod karong mayor nga si Butuan City Mayor Lawrence Limwen Fortun ang pagmugna og disiplinado ingon man law-abiding citizen. Dili tungod kay hadlok sila sa kagamanan kundi tungod kay aduna sila respeto kung unsa ang insakto. Aban kay klaro nini nga dili kini makabot kung daot ang sistema sa syudad o kung ang taras sa mga ana sa kagamanan wa usab nahasubay sa balaod. Ya pagpamulong human sa taking ceremony sa bagong napiling officials, ibutyag ni Mayor Fortun na magsugod matud pa ang tanan sa maayong pagpangatungdanan kun good governance aron makita sa katawhan ang patas o mga leader nga adunay integridad. Gitagan usab nini og gibugaton ang baruganan sa iyang pagpangatungdanan gamit ang gitawag nga RISE, right space, inclusive, smart o enabling nga nakasentro sa katawhan ingon man sa mga datos o bag-ong teknolohiya. O sa kasamtangan ang tanan nga mga nakahurar na sugod na usab sila sa ilahang paglingkod silang posisyon kansa wagi nakasagol gumikan kay ang bandog na Tibuan Butuan man ang maoy nakakuha og kadaugan niadtong nakalabayng eleksyon. Para Bombo Mindanao ang ikapat nga ugnas balita Bombo Reports Mindanao Connection ang ikalima atong pabarugon gikan nidapitas Bombo Radio Coronadal pinagisab ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Takaos panyampo ni Dakbayan sa Coronadal karong imbokadang adlaw sa bulan sang Hulyo 2025. Medyo pangalurong among kawanangan og gahapon dunay mga pagpanaliti og kusog nga mga pagulan sa pila ka parte sang Coronadal og probinsya sa South Cotabato. Papabarog na sa ikalimang hugna sa mga balita alang sa Bombo Reports Mindanao Connection. Wala na nagkapalagyo pa og naposasan sa mga otoridad og karon nakalupot na sa karsel sang Norala Municipal Police Station ang usa ka suspect sa pagpamusil patay sa usa ka persona dinha sa Banwag Norala sa Cotabato. Sa pag-ihinabi sa Bombo Radio Coronadal kay Mayor Clemente Bifidok, ang alkalde sa Banwa sa Norala, may gawas investigasyon nga ang suspect giila kang ado o ang biktima kang guy-guy nga pareho lumulupyo sa maong Banwa o antes ang krimen dunay mga pag-inom-inom nga natabo sa ilahang duwa o sumala pa sa investigasyon kalit lang daw ni pauli ang suspect o unya gisundan ka biktima. Og pag-abot sa crime scene, kalit raman daw gi pusil sang suspect kining makuluoy nga biktima. Gidala pa sa pinakamalapit nga balay bulungan ang maong biktima apang gipahayag nga ini gindeklara nga dead on arrival. Sa karon wala man nagpalagyong suspect og naa na karon sa ilahang human sa krimen, nadakpan ang suspect nga ana lang sa ilang panimalay. Okay. So wala na po na budlayan ang mga otoridad sa pagpusa sa suspect og karon padayon pang investigation unsay motibo sa likod sang pagpatay og ano kaha ang ilahang istoryahan nganong miabot sa punto nga gipusil patay sang suspect ang maong biktima.
Padayon po na papanghimangno sang alkalde sang Nurala nga maginom, ibutang sa tiyan, di pod sa utok. So palinton pod niya nga dapat aganagano ng pag-inom o dapat nasa mayong diskusyon o pag-intindihanay kung na mainit nga argumentasyon. So mao ka na ipos naton nga balita. Lagikan, sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong kaparagonan ng higna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon, pinangi kang Bombo, dari kabagi. Daghang salamat Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitugo nalakad sa mga panahon diri karon. Hapsay ang among kawanangan walay matimilan nga adunay umalabot nga mga pag-ulan apan mao lagi na kaya asang tugnawan no kaya kagabi grabe ang mga pag-ulan gumikan kay epekto ni sa daod nga panahon nga miresulta usab kaganinang kadlawon nga asagid nga lusway makita nga sa kalsada gumikan ngadto na usab sa fogs diri sa amo ang dakbayan. Anyway, pagpabarog na sa ikaunumog lainhug na sa mabalita nga among nahipos karon sa mong dakbayan gumikan kay kagahapon hingpit na usab nga nanumpa ang bag-ong mga adunay uban nga nagpabilin gyapon sa pagserbisyo ang uban pod kay bag-o na nga mga politiko ug public officials conservant ang nanumpa kagahapon alayon na usab sa pagsugod karong adlaw nga sila hingpit na usab nga manglingkod. Gani kabahin ini isgutan ng tubig no gumikan kaya ang gibarugan no ug giganti na usab ngadto sa amo nga mayor diri sa Malay-Balay City Bukidnon nga si Mayor Warren Pabiliaran nga ilang hatagan og pagtagad ang nagpadayong issue ngadto na sa prime water gani since gisgot na lamang tag tubig pito usab ka mga barangay diri sa syudad sa Malay-Balay ang gipailawon ngadto na sa state of calamity gumikan sa dakong damyos nga hatod sa nasinatian nga pagbaha kay sumala pa ni Mayor Warren Pabiliaran nga human sa gipahigayong rapid damage assessment and needs analysis kun ardana sa lokal nga kagamanan sa Malay-Balay nasuta ang kahimtang og panginahanglanon sa mga barangay nga naapektuhan sa pagbaha kay kainumduman atong milabay nga adlaw 23 milyones pesos ang natalang danyos sa agrikultura gumikan sa nahitabong dakong pagbaha ning syudad gawas pa sa mga panimalay nga nadaot kay dugang pa 729 nga hektarya nga kahumayan ug kamaisan ang ilabihang naapektuhan tungod ngini giplasta na sa lokal nga kagamanan ng mga lakang aron matabangan ang naapektuhan nga mga katawan kay gibutyag sa mayor nga bisan nga adunay pondo ang kagamanan nakita nga kulang kini mao dunay panginahanglanon nga ipailawom sa state of calamity ang mga apektadong barangay nga gilangkuban ni sa Managok, Violeta, Simaya, Apo Macote, Sinanglanan, Santo Niño ug sa San Martin. Ug mao na ang nahatpat na mga impormasyon diri karon sa among dakbayan ug mausag angon man atong ibalik ang linya ngadto na sa Bombo Radio Cagayan de Oro pinagi ni Bombo Loren Siralde. Bombo Radio Mindanao, mao kanato mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connections adlaw karon nga Martes, Hulyo 1. Ato nakauban sa Bombo Radio Davao si Bombo Levi De Leon, sa Bombo Radio Jansan si Bombo Louie Aguilar, sa Bombo Radio Butuan si Bombo Benji Barasan, sa Bombo Radio Coronadal si Bombo Donald Pitugo, sa Bombo Radio Malay-Balay si Bombo Danica Baguio. Gikan diri sa Bombo Radio Cagayan de Oro ako si Bombo Lawrence Heralde, kaming tanan mo ingon para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Mga kabombo mo itong